May gabi sa tanan. So mingaw ang palibot karon. Ano ka? Wa may kasikas. Mingaw pa, mingaw na, bugnaw pa gyud. So akong gibuhat nga pinala. Sa tinod lang basin ikaw karon nakasinati pog ingon na. Kana bang usahay dili nimo sabtan imong gibati sa imong sulod? Kanang bisag unsa imong gihimo, sa imong gibuhat, dili ka nagmalipayon sa kinabuhi. Bawa ka nalipay. Tingali na kay gidala nga medyo bugat-bugat nga dugay ng panahon. Kabalo ka na ko'y tips ana. So kung ganahan ka makaton, ganahan ka makabalo, comment ra kay sunod video akong i-share ang unsay mga pamaagi o unsay tips haron ang kinabuhi taliwala sa aduna may kalasdanan, aduna may kalagaya, pero mamintini mo ang kalipay sa imong sulod. Kumbaga, dili ka natinag sa sitwasyon sa kinabuhi because nakabalo ka ug unsay imong worth, no?